A few moments later. Good morning. Good morning mga tiya. Sa duko pang wakwak. Kadlawon pang daker ya. Ay, good morning. Good morning. Di pa ko ba ito? Nagduwa pa ko. Ay, no. Ayaw nang kamot si Daitis. No. Sa dukog mata na. Wala pa ito kasyaya. Kasi sa duming mata. Maglaag ko numi. Sige naglilis purtahan. Nakainit-ngit pa man. Na-stress pa man. Hindi pa ta pwede mga break. Nabuon tag-ungo rin to. No? Dalton. Stress pa kadlawon. Gusto na mo gawas yung tao. Kasi lantaw tong purtahan. Kaya di pa man pwede ta mo gawas. Kaya ram pa masaluha ka do. Nag-slip tagbalik lah. Nag-slip tagbalik. Didi naman siya. Sumududuwat. Mata ka to na ka do. Tuga lah. Tugbalik lah. Tug nagbalik si Dalton. Tug nagbalik na. Tug nagbalik guys. Okay. Ngam naman. Ngam naman ako. Tug na ko balik. Mga tiya. Skip nagbalik ang baby Dalton. No. Big boy na. Baby. Dalton. Hindi siya tayo. Ito na naman siguro kung sila nagpamangkit. Sila na ba ko pamangkit mga tiya. Naghimo na kong ungo. Nagsige na kong pangit-kit. Nagsige kong pangilkib. Paghangipan gilok na. Hapit na ko manghipon. Na ko itit sunod buwan. No. Next month na ko itit. Dalton. Hindi pa. Sinta bawa ko punaw. Punaw si Indah Puri. Kasi kita dyan. Ito nyo, ang mga tita. Tita, toto, bilang tita din. Si Indah Puri, ang bukot. Ha, good boy nito. Ang magbihid kay magpro siya sa school ni Kuya Gay. Kung magbigada ko unja. So, pa-enroll. Schedule ba na ron sa grade 8. Enroll sa Kuya Gay. Unja. Brigada po na June. Kasi yun na palis brigada po ni Kuya Kinkin. Kasarad lakaw. Kasarad brigadahan ang kuyas. Ito po na Pili na ba? Uy, susinyo po man. Wak man yung hulay. Abi ko yung hulay na. Wak man din yung hulay. Tila. Nasi maglili na rin dari bata. Dari sisang dayapil. Tanawa dia. Nasi masaglantaw na na. May bibing ang singipin. Nasi maglili. Ano na italikod ron. Kau na masih li. Kasi maglantaw na Uy, pastilan ka na mo dahil isang lantaw ng bibing isang ngipon. Oh, yaman be. Nga na pagkapuhon na isang ngipon. Nga na pagkapuhon nung na kay tit. Magawas na yung tit. Nga na yung purma. Bulton. Sa patugon o balik nis kaya arang pagkasado. Stress pa. Good morning. Kado na may das gawas lantaw sa mga manok. Ya. Nahan nila lakaw sa do. Laag tabo di. Laag ta? Islasa? Dalton? Ini sakatan of the season sakazan. Ini isi dari season sakazan. Kali ya. Isi bibi dari. Sudah dari iiwan ka kaya na kang laag ta uy maglaag ta
Excited ka go. Excited ya. Excited ka go bata Atun. Ata. Atam suri-suri na rin. Dali. Dali. Hindi naman mabitad. Ara, na guys. Sudah na. Good morning. Cus minum ko. Good morning. Ganahan mo sa mga lantaw dana. Lili dyan dari mga nilabahan. Dyan na maglili. Ganahan dari pantaw. Maglulantaw. Dari pantaw, maglulantaw. Sasadanay, ganaan, nang ang jacket mi guys tugnaw si Elkon ang jacket mi guys nagtong pa nagjakit ya jacket pag ang bibi naka overall yan naka-overall yan. Naka-overall yan. Ang mga batang gamay. Isihan niya kayo. Hantang ilaagad to guys. Kaso, zamong pa kaadyo. Diyan na, marin na ilaagan ng papagaburin. Sadari da. Yan na hantang sadari. Sakay sa isang kadyan. Bibi nun, mata ni alas 3 sa kadlawon. Hansa maglantaw daw sa mga hinayhay na ay mo sanina na tangi panghangir Dalton ang silusuan man lang naong mingaw kang nanay bi Dalton mingaw man lang nanay purumi magprita kanunay nga mauki na si nanay tangian po si nanay purami bi aron dali maazog makauli na ha tangian po si nanay nga mauki na aron makauli na ha Dalton magtapag na mo higda ha pwede pa pwede mo karga kay delikado mabaghat ito no tang ipray si nanay ni Jesus bi okay na si nanay purami makauli na si nanay purami karon makagagas-gagas na ni Bibi Dalton kay gimingaw na pa si nanay purami pati si Bibi Dalton ito no gimingaw naman yung mga Bibi Dalton sa isang nanay purami ilhan ka ajo na gimingaw naman ang nanay purami no gimingaw po si nanay purami ni mo bi napagpakaado dihag dali nay aron magkita na tanay magakas na kang Bibi Dalton nahalim sana guys nahas Bibi na magkasusandig magbutaka dun sa danan dari sa mis pantaw jamog pa mo gawas ito no ang pagkajamog mo gawas ang pamasaduha ka ado ang fag pa napundag mga langgam o parang mga lakaw may naghalanggam diyan na babaw na malansidjang lansidjang sa kabuntagan agare iton sa kadlawon ngadlawon og bakod may batang kugihan guys kay kadlawon pambakod na no ang batang kugihan si kalakaton si katon magdaro buteng sa do daro sa trabaho di daro nga kuan ha daro sa trabaho bino arang kugihan yung bata ani bujag si kadlawon para man mata naman
Nera ka ansa ha. Bila na ka mamaali, ingka o tita. Kaya magbrigada siya ha. Milton, brigada ba siya ya? Kaya may school na si Kuya Gael o si Kuya Kinkin. Brigada ko unja. Ha? Uy, katugon naman di. Ay, natugla. Natugla. Ngab-ngab na gamang batang gamatoy. Ang baby daw to na mo. Ah, ang amang baby kakaton-katon. Gano. Oo. Bihib naman siya anja guys. Bihib naman ko anja iya. Kay mga brigada siya ya. Kami school nagmmga kuyas. Na. School nagmmga kuyas. Na. School na magmmga kuyas. Laag mi. Laag rami dari sa kiliran. Hangad-hangad tao nagmong batang gamatoy. Hangad din tao gamang dalton. Hangad din taon. Ngita man just manok. Kaya na manok na rin magsuroy-suroy sa bentang. Nuktok na rin mga sagbet. Ay, nagkatawa mo yung kuruk. Kuruk! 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 Manuwa tas manok doon. Manuwa ta. Kuruk! Kabar yung mga manok na nun, no? Hindi man to gani, ha? Kuruk! Kuruk! Ngisi. Parang ngisi yung taon. Kuruk! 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 Tawagang manok, ikaw tawag la. Nakuruk. Dali, tawagang mga chicken, dali. Nakuruk. Dali pa magkukamauya, oy. Dali pa magkukamaumo tawag ya sa mga chicken. Mag-bird. Ha, mag-bird. Uy, halang mga bird to. Mandas tower ng lilipad-lipad. Wah. Sa joga niglakaw, no? Sa joga lakaw ang mga bird. Ngita sila pagkaon. Nanting siya tubang na to tower na. Ganahan naman sa maglili na to kanay mga langgam naglupad-lupad. Yung mahinangan. Dada po dari na rambutan. Rambutan na ay rambutan di asde. Pero di man ate. Bawal tamang hilabutan ng di ate kanang. Charge ako cellphone to.